paulion man ko nimo. Tungod kay ngunani nako. Kagustuhan mo rin ako na. Ikaw ramen naguna-una. Ito may maingon sa kong papaan eh. Patay kong papaan eh ba? Anak? Pa? Sorry kayo pa. Buntis ko pa. Kano sa ako naging mali imong amahan? Ha? Kano sa ako naging mali? Kano sa naging mali akong mga tambag? Ay sus pa, wakay lang mo to ka sa humwad to. Ay dyan ko ginga na tubag-tubag nak. Kay wa kanina kong dili tungod nako. Ha? Tagbaw ko padako nimo nya maura na imong iingon sa kuha. Sige, kung mulakaw ka lakaw. Pero kung maunsa ka dito sa lugar nga imong adtuan, ay pakita sa imong amahan. Amahan? Amahan nga way hinungdan? Sa way hinungdan. Kana imong mga dagko nga bukton? Dili tungod sa imong amahan. Wala na naundan. Aw, imo man kong gianak di, responsibilidad nimong palakon ko. Mao gani, paminaw og tambag ayaw patuman sa imong gusto. Sobra naman po nakahigpit imo ha. Imuha naman kong bawalan. Paminaw nimo. Di na maayo kong gibuhat para ra na sa imong kaugmaon. Ayaw sig supak-supak. Tambag nimo puro palpak. Sige, kung mulakaw ka, lakaw. Wa na ko ikwan ha. Labot, kung maunsa ka. Pero nagya pun ko'y labot kay amahan man ko nimo. Pero amping lang, hindi ka maunsa dito sa imong adtuan kay mutuman man gyud kasi imong gusto. Basta ako nagkulang og may nimo. Lakaw. Hello babe. Di ako puyo sa inyo ha, sure ka? Okay raman ka nga magdulog ta. Naman ka masuko imong mama. Wa na problema babe, kay kontrolado ko na tanan. Ah, okay kayo babe. Basta biba at imana ko diha kay nilayas bi ako sa mua. Aw, way problema na. Your wish is my command. Kaya judi mo babe oy. Mas okay pa man ka sa kong amahan. Pasagday na nimong amahan. Ay napansin na. Sige babe, sugata ko sa kanto. Okay babe, tama-tama. Alas 8 in punto. Uli sa inyo ba? Uli sa inyo ha? Kasabot ka ha? Anong paulion man ko nimo? Tungod kay ngunani nako. Kagustuhan mo rin ako na. Ikaw ramen naguna-una. Ito may maingon sa kong papaan eh. Patay kong papaan eh ba? Kabalo pa ko ni anay mong batasan. May paywa tagad gipadtos balay. Alangan. Andi manguno ko imong gugma tinud anay. Anong sakuha man nimo imahay? Ilangan, magunsa raman ka magpahayahay? Hilom, uli sa inyong balay. Lakaw. Ayaw ko iuli ba? Uli ka dili. Uno. Di ka mo lakaw ha. Ako'y muli ron. Yun lang ko eh. Naar man din na. Ngita na bagon si kaan eh. Anak? Pa? Sorry kayo pa. Ah. Na kay bula dala? Pa, di na bula. Buntis ko pa. Usa! Pa, ibiyan ba ko sa lalaki pa? Tanawa! Usa akong ingon sa imo sa una. Di ka maminaw tambagan. Karon, niburot imong tiyan. Nya ang lalaki. Nagpakita. Gibiyaan. Kano sa ako naging mali imong amahan? Ha? Kano sa ako naging mali? Kano sa naging mali akong mga tambag? Ha? Imong tiyan, oh? Grabe na kahubag. Ano yung nakapait ninyo? Kamong mga anak ba, mga suplada? Baka bata mo ug wala sa oras. Timan na na, kay na naman na. Sa sunod, maghuna-huna ka. Ug tama bang lalaki? Ha?